karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. O karami gala, ania ang katapusang sumpay sa atong sugilanon. Tunokong paraiso. Nang bawa ako na tingali ang labing malipayong pinuhat. Nanihiki ko na. Dapat dia balak da. Uy, gilong pa. Ayaw pa akong dungkan. Uy, mata ni si Sam. Amaw jud kay ko. Uy, imingaw ko sa imong kinatawan. Sa pino ni mong kinusian. Sa tanan, sweetheart. Brian. Mula ko naman dahil si baby Janine, no? Oh, budaga naman gani. Pues, ang itong manghuran. Ha? Atong manghuran. O nga, doon na may babae. Laki na sa... Sapa niya, ma-high blood og samot sa mama. Kay pala anak ko, pusot-pusot ang atong anak. Ayaw na lang. Nga gamingaw man. I love you, sweetheart. Di ka kapulan o sultini. I love you so much, Ilona. I love you more, Brian. The day you took. Brian? Oh, nagaluto ka na? Dali agad. Wala dyan ka mamukaw na ako. Ako rin na ito'y magluto. Wala di ka pukawa. Nahibaw kong gikapoy ka. Grabing kapoy. Dili ba? Dapat di ay amaw. Ari. Pino kaya po ka ginusian na. Bitaw, sweetheart. Pukawa tong anak. Magbasiyo na ko. Pulos nila tatong sudan. More madali na ko. Sa single pa ko. Ganahan sa sisam inisudan na. Spam. Pork and beans with eggs. O sliced bread. Oy, rice? Of course, madam. Naagyod. Okay. Nasa rice cooker. Magsukad ko, ha? Kompleto dahil ka din, eh? Abi mo, dugay ko na nang giplano, sweetheart. Kung nasugot ka pa nga, magkinaugalingon ta. O karon, di ka rin magkabaliban, di ba? Please, sweetheart. Ato bangon taon na sila si mama. Sultihan sa to mga plano. Og labi siguro, mubabag si mama ni mo. Kung mo anay mahitabo, mutingog na ko, Brian. Promise. Pero may gusto po kong mahibawaan, Brian. Kang kinsa nang sakinan nga gidani mo? Ako? Pilagi sa iyaan ni Paring Inggoy. May business sila. Nga may nakatabang ako. May salis sila. O ganingo ako nga magkatag sa monthly bill na ko. O kaluin ni Lord, mag-afford ko. Gitanom ko ni mo bayo. Magdito kang ngayon, Brian. May ito kong savings. Salamat, Ilona. Pagmanghod ni mo, Ilbi. Sa kay ili pasabot ini. Pa, mupakita ra to si Ilona uban kang Sam. Kuha mo ito kaos mama mo. Busog man kuno siya. Pasagda na lang nato, uy. Ang mga bata, di pa kaon na nako. Giligo na sab nako si baby Janine ug Joshua. Presko na tong duha. Sila na ron tingali pa ay. Sige, blito. Morning, te. Morning, auntie. Sorry, ha? Sorry. Ariw na ko si Dodong og baby ma. Padayon na si Papa. Bri, dali. Hi, Elvi. Oy, mo na espultahan. Laka mo na sorry. Paamin ako, pa. Pa? Kaluyan na mo sa Diyos. Ilbe, pagbasiyog usab, karon timanon sila. Pahuman nami, nangaon nimi, sawa pa mi mo paingon din eh. Nganong niya maning animal? Na. Nganong gidana ni mo, Ilona? Kalma gani diha sa pagkay. Ay, kaning laki. Gihi mo po na si Sam, aro lang makikita si Ilona. Pwede ka nang ikiha kidnapping. Gikidnap niya nga ako nga po. Lula, huwag man ko
ako kidnapan ni Papa Good. Ako may nakuyog niya. Hilom diya, oy! Hilom! Dito kis kwarto ka! Ma, pa, hingpit ng akong hukom. Ug mo nagikasabutan namong magtiayon. Mo ni among plano ni Brian, ma, pa. Gusto ming matibuok pagbalik ang among pamilya. Ug gikinahanglan namo ang inyong pagsabot, ma, pa. Nakasabot ko, anak. Dugay na kong isabot ninyo. Ninyo ni Brian. Amen! Lode, hataga na to sa ilang kagawasan o ilang gusto ang mga bata. Respetuan na to ang ilang mga plano. Magtiayo na. May mga anak. Bitaw, ma. Maayong ilang tumong. Ang ilang mga plano. Dako na si Sam. O paeskwelahon na sa puhon si Joshua. Di man mo magpalabay gabi, Brian. Nag-abag kong bahay pa. Gamay ragod. Pero paigo na mo. May kita si ko patag-adlaw. O ipaniguro ko ninyo pa. Ma, mabuhay ko akong pamilya. Pasilo ako ninyo pa. Ma, nga nagkabuhat mag-ug sayop. Ug sayod ang Diyos. Unsa ko kamahal ang inyong anak. Sabta ko, please. Hatagi mi higayon. Nagkapanghambog na ba ko na magpa-renovate ko sa kusina kay hapit na mahulak. Dili gud ay na mamaayo. Si mama, uy. Di ba maingon man ko nga ipaayo ang guba nga dapit sa tumbay? Ipadayon gihapon. Tinuod? O lagi. Papididuhin na ang mga guba ar mapalit dayon. Ako rin mahibaw. Pirmi gyud ko mapildi ang tawhana. O karon may daog na sa siya pagkuha nimo sa akong mga apo. Kay maglain naman mo. Di man sagod may magpalayo ninyo, ma. Mingawon kaha ko ninyo. Nimo. Ug ang mga bata matag Sabado, anhimi dinhi ninyo. Domingo na nimo balik sa among gipuy-an. Ingon gud ana ang sitwasyon, good. Lahala, mauman kaha. Tumana gyud na ha. Kay ug hingpiting ipalayo ang akong mga apo. Gathan ta gyud mo. Magdakog megaphone. Mama, oy. Ayaw kalimot. Ayaw gyud kalimot sa ipalit sa mga pedidos, ha? Ari lang ihatag nako niya. Oh, sige. Pero tunga mo si Papa kay gastador ka kaayo. May pangayoon pa ko nimo Ilona. Unsa man, ma? Katubitawng arios ni mong bitay-bitay bitaw. Ganahan ko ato. Ako na tubi. Oh, sige. Pero ayaw iprinda, ha? Ay, mainaanak ka. Spoiled kang pagkainahan. Daba di ay. Ang bitong daan bi ang arios bi. Isulog to na ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Lula! Salamat mga anak apo. O kasiksigod di magsapatos dayom. May heels man oh. Ay, nagpapalit gid ana, ama. Nya gipalit sa gidayos amahan. Happy birthday, ma. Ay, Pinabili ko gift ni mo, ma. salamat. Kabulahan. Wala ko aludya. Apit na sa Bulahan imo kayo, pa, Sam. December 14. Ablihin ang gift ni Brian para nimo, ma. Sige be. Ay, ikay abli apo. Sam, dali. Abli, sabli. Oh, alala. Oh. Hello! Wow! Necklace! Ay, salamat Brian. Salamat. Ang ako, ma, cash lang, ha? Ay. Dara, oh. Ay, salamat anak. Salamat. Mga una na taoy. Bawa ng kagumgum sa panit. Mao. Lechon. Mao. Tando tarabas litson. Pagkasinaw. I think about you day and night. It's only right. Matug ka na, sweetheart. Dili pa. Salamat, Brian. Salamat sa tanan. Sa pagsabot mo sa kinaiya ni Mama. Sa pagtahod mo sa akong kinikanan. Sa pagmahal mo sa atong mga anak. Ug nako. Kaingon ko og dili na mo abot ang atong kalipay. Ang hikayon nga matibuok ta.
Nakuha na mga tunok ka naglibot ka nato, Ilona. Inana nang nabali ang tumoy di ini. Ug ning atong kaugalingon karon na. Atong kaugalingon panimahay. Paringuhaon ta. Gabahin mo ni paraiso. Uban sa atong mga anak. Ikaw ug ako. Matuod ka paraiso, sweetheart. Dili na tunokon nga paraiso. Og dini may galan ho tabil sa atong sugilanon, Tunokong Paraiso. Kisuwat og sa direksyon ni Boy Lido Patalinghog, Music Refon Morales, Recording Editor Ariel Mancao, Soundman Christian Jano. Og may gala aniyan nagatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Ilona, Jennifer Dato Minyuza, Brian og Juicy Ribores, Elvira Maritis Parba Albores, Aludja Priscilla Raganas, Hamen, Boy Patalinghog, Ingoy, Christian Jano, Samantha Ogdorin, Ingrid Bertudazo. O may kala kinintanan gidalit alang sa itong kalingawan sa RMN Drama. Salamat sa inyong pagpaminaw. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!